So guys, may buntag atong i-resolve na usab ang another na pod nga issue gilabay nga rin ato ni Father Darwin Agitgano. Matod pa niya mga higala nga wala daw na santos kining pundok, matod pa niya nga tinukod og tao or sulpot, matod pa niya mga higala sa uban niya nga mga vlog, wala daw na santos. Sila kanunay ginaatake, ginakausahan nga wala sa kamatuoran, pero daghan daw na santos, matod pa ni Father Darwin Agitgano. Padre Darwin Agitgano, kung naminaw ka karon aning video nako, kinsa nagingon nimo nga walay na santos amo ah? Ayaw buot-buot ba? Stoy! Ayaw buot-buot pag-ingon nga walay na santos amo ah? Dinhi sa amo ah? Paminawa og maayon ng ako explanation nimo, basig imo raning masabtan ba? Tulo ka punto akong explain sa imo ha, para makasabot ka. Number one, kung maghinulsol ka sa imong mga sala, matupas bala ang kasulatan 100%, pasayloon ka sa Ginoo sa imong mga sala. 1 John 1:9, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all evil. Naggarantiya ang atong Ginoo Kristo for those who come to him, maghinulsol sa ilang mga sala, pasayloon gyud sila. Mao na yung unang punto. Ikaduhang punto, kung dawaton lang nimo si Jesus as your Lord and Savior, mahimo kang anak sa Dios. Juan 1:12, but as many as receive him, to them give he power to become sons of God. Now, niana karon nga kahim pag matarungon ka sa Dios, kay anak naman ka sa Dios. Roma 5:1. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Kanang word nga justified, literally means just as if you have not sinned. Muna siyang literal meaning sa justification. Gimatarong ka atubangan sa Dios, daw sawa kanay sala sa iyang atubangan, mga kaigsunong kong kagalaan. Paminaw, in that case, kay gimatarong naman kaatubangan sa Ginoo, you are sent. To isigot na gani og sense ang Biblia, kanunay ang ginapunting ni mabuhi ni sila nga matinud-anon nga mga magtuto sa atong Ginoong Hesus Kristo sumala sa balaang kasulatan. Dili ni sila patay. Sins in the Bible are not dead members of the Roman Catholic Church. Dili ni sila ang kadtong mga nangamatay na nga mga membro sa Katoliko nga simbahan nga nakapasar sa investigasyon og nakabayad og canonization pay dito sa Santo Papa nga mukabat sa 2.5 million ngadto sa 15.5 milyones pesos. Dili na mo ibot pasabot mga kaigsoon ko din sa Biblia. Kay kung ingon ni ana ang inyong kategory nga mahimong santos, loo itong walay mga milyones. Di magito sila mahimong mga santos. Sins are faithful believers in Christ who are living. Tanawan niyo ang balaang kasulatan. Epeso 1:1. Si Pablo, Apostol ni Kristo Jesus, tungod sa kabubuton sa Dios, nganha sa mga balaan nga anaa sa Epeso o kasaligan usab diha kang Kristo Jesus. So nagsulat si San Pablo, mga kaigsunan ko, most of his letters was address ngadto sa mga magtotoo nga gi-considered mga kaigsunan ko sense tungod kay kining mga tawhana gimatarong naman atubangan sa Ginoo sa ilang pagdawat kang Kristo o paghinulsol nila sa ilang mga sala. Sins in the Bible are living Christians nga ginasulatan ni Apostol Pablo. Piso 1:1, another verse, si Pablo o Timoteo, mga ulipo ni Kristo Jesus nganha sa tanang balaan diha kang Kristo nga anaa sa Pilipos. Dinhi sa amoa tanan mga santos o santas. Muna ay giingon sa balaang kasulatan mga kaigsunong kong kaigalaan. Nga nung mga santos o mga santas na mi, tungod kay kami justified na atubangan sa Ginoo. Why na justified me? Because nagtuo mi kang Kristo o nagdawat mi kang Kristo as our Lord and Savior. Tungod kay naghinulsol mi sa among mga sala. Ang balaang kasulatan naghisgot sa mga anak sa Dios nga matinud-anon, buhi nga nangalagad sa Ginoo, ingon nga mga santos o santas. Siguro makasabot ni atong amigo nga pare nga si Padre Darwin Agitgano. So dinhi sa mo at tanan nga mga Kristohanon, mga santos o mga santas. Doon na kay milyones o wala kay milyones, basta matinud-anon lang kang mga lagad sa Ginoo, santos ka o santas.